Ang kalibutan karon nangandoy gyud og kalipay. Unya sa ilang pagpangandoy og kalipay, naningkamot gyud nga isalikway ang mga kasakit. Mao na nga usa la sa example ana, kani kunong kaminyoon, kuan man gining kaminyoon, makalipay man gina siya, pero naa sad nay kasakit. So ang gibuhat karon, magminyo ang uban, gani magpuyo-puyo para makatilaw sa kalipay sa kaminyoon. Nyag mo grabe na gani kasakit, divorce dayon. Mao na ang Pilipinas na lang kuno og ang Vatican City maoy way divorce bill. Ang tanang mga nasod tibuok kalibutan naa na kunoy divorce bill. Nya ang ato dinhi murag duol-duol na sad. Oh, tuan naman sa kuan na naman sa Senate. So hapit na sad, usa na lang gid unya, ang Vatican na lang, kay kasagaras nagpuyo dito mga pari, mag mga madre tingali. Ala, way minyo ay wa say divorce. Mao na maningkamot ta pagkabot og kalipay, nya isalikway ang kasakit. Lain na sad kana kunong magdog ng babae og lalaki, kanang sexual activity ba, lami gyud kuno kay na makalipay na. Ambot wa oh, kasuway na kamo, no? Mo na daghan kaayo karon ang mag-premarital sex sa mga batanon, mag-extramarital sex, kanang kabit-kabit, naa pa gyoy same-sex union, kay lami gyud kay nang sex. Pero ang pagdawat sa bata nga bag-ong matawo, kapoy, makaguol para sa kalibutan karon. Mao nang kusog sa kaing abortion, kusog kaing abortion. Matod pas Google, based on WHO nga record, adunay average kada tuig nga 73 million induced abortions in the world every year. Nya kung i-divide na sa 365 days, average number of days in a year, mag-average kunog 200,000 ang abortion kada adlaw. Mao ba na? Sakto ba na nga pamaagi aron malipay ta, isalikway ang kasakit? Na, pink ang atong gisulob karon. Ang ato sang kandila, tulo na kabuk atong Advent wreath, tulo na ka kandila ang gidagutan. Ang pink mo'y gidagutan, simbolo ni sa pagmaya ug sa kalipay. Ug unsa man gyud tinuod nga makalipay nato? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo ug sa unang pagbasa hasta sa atong ikaduhang pagbasa, gasigi jud ingon paglipay, paglipay. Unsa may rason? Unsa man? Kay sa taliwala kaninyo anaa ang Dako og Santos sa Israel. Ang tinuod ay makalipay, mga igsoon, kana di ay mupuyo na ang Ginoo diha uban kanato. Sige, lingya imong tupad. Ingna, nana ang Ginoo diha nimo? Nana? Pero kung ang yawa gani mo'y magpuyo din hinato, pertig yung gubuta. Pertig yung laayas kinabuhi, basta yawa mo'y magpuyo. Nya unsaon man nato pagkasiguro nga Ginoo nagpuyo nato? Kanang wa tay sala. Ginoo ang nagpuyo. Unsa man sa itimaan nga ang yawa mo'y nagpuyo nato? Kung naa tay sala. Gaylain na sang lingi sa imong tupad. Ing nawa kay sa nawa way sala. Ah, ang uban wa gyud nilingi, klaro kay na sad-an. Unya ang auhag sa Ginoo pag-abot na niya nga giauhag sa mga propeta, labi na gyud ni San Juan nga magbubunyag, the greatest prophets of all times, nga mao gyud siya nag-immediate prophet nga ning andam sa dalan ni Hesus sa iyang paagi sa pagpangluwas. Ang auhag gyud ni Juan nga magbubunyag, biyai ang inyong mga sala. Biyai ang inyo mga sala. Nya unsa may ipuli? Tuuhi, sunda ang ebanghelyo sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo. Kana ra gyud. Simple kayo. Kanang sugal, sala na? Sala, dili? O ihunong, unsa may iilis? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ipanghatag ang imong pagkaon, ipanghatag ang imong kwarta. Oh. Sa sugal, kumkuman, ako na ning imong kwarta, ako na ni. Nya bingos ka, baw sa ko karon, sugal god. Pero ang makalipay di ay ang Dios nun ipanghatag. Ah. Sige, lingya imong tupad. Ing na mag-scatter pa ka? Na mag-scatter ka? Mag-scatter? Ayaw, ipanghatag na. Panghatag. Mao na dinhi ang atong gibuhat, dili scatter, dili tungit, dili online sabong, dili na mga swertres swertres. Ang ato dinhi palit og slot. Palit og slot, panghatag. Og ang tanan nga namalit og slot, malipayon. Ang tanan sang nakatagamtam sa atong mga slots nga natigom, malipayon. Ang nahatagan og bugas, ang nahatagan og mga balay. Ah, karon gani nahurot na gyud ang atong CTO MM. Oh, pakpak. Ang atong total nga halin niabot gyud 70,344. So ni sobra og 344 ka slots. Mao nang lipay kay ta, 9 naman to'y atong nahuman nga balay karong simanaha, nakahuman gitag 4 ka buok. Tanaw mo? Sige. Number 10 nga balay atong tanawon. Mao na ang naong sa balay. After. Oh, di ba? Murag di man din ako makita diri. Oh, ang ika number 11. Oh, na siya. Ganahan mo na ang puyo balaya. Arang-arang sa nung jutay. Unya, after, oh, na. Nya, ang ika 12, mao na siya before. Ang after, okay. Sas, ang ika 13, ganahan mong puyo ang balaya? Oh, di, oy, ngandoy sa kaglain. Nya ang after, oh, 60 na kayo. Atong pakpakan, atong mga panday. Salamat kayo. Wa ta magsugal, wa ta mamasin diha na mga sugal, wa sa ta mamasin ana mga kuang-kuan diha, ilad-ilad. Ang ato nang hatag kita with love. Ang ato sang SBF dag para sa atong kumbinto, human-human na ra ba gid atong kumbinto, naapatay 14,059 ka slots, tag 500 pesos. 45,941 ang atong halin. Nya nasa ni 16 slot challenge, niabot na sa 339 ka 16 slot challenge. Nisugod nag-operate ang atong elevator. Sad to say, na ay depekto. Ang naatlan rabas depekto, mao ra bagay pag-testing nako, nisakay ko didto. Gikas fourth floor. Testing Father, kay mag-load testing ta, uno mi kabuok. Pag andar gyud, hunat di gyud, pug niya, ungot og kalit ba? Nako, ngano man ni siya? Overload ni Father. Unsay overload nga depektoso man day ang inverter. May gay kuno kay wa mi gilahos nga tos ubos. O gilahos pa, awa na gibilaran na unta ni ron. Among sa to kunuhay nindot nga elevator mo nang gi-communicate nila sa supplier, ilisan mudagan pa kunog mga 2 weeks gikan karon una pa na ma-replacean. So nakahuna-huna ko nga inig replace ana, mo testing naman sa na sa load, kamo na lay akong patesting. Di ko mo testing na, mura man kong nagatilaw tagam ato. Kupot ko inana didto fourth floor gikan ay busda ka ngadto to ground floor. Kamoy testing ha. Mo announce lang niya ako nga aning udlawa testing, load testing ba. Ngana. Pero bisan pa man ana, malipay ta kay hapit na gid siya mahuman. Diri na finishing touches na lang ato. Trabaho na to ron ang atong kitchen, ato dito mga finishing touches na. Salamat kaayo, pero naa pa tay bayronon. Unya, ang atong bag-ong slot kaning Santo Niño's Healing Gifts is in HG para ni sa ato karong Christmas celebration og sa Pista Senior na maligya tag 40,000 ka slots na ay 1,033 pa ang atong halin, naa pay 38,967 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya duna sad ni siya gyapoy challenge, hilig man tag challenge, 25 slot challenge kay kuan maron Jubilee Year 2025. Nya 25 slot challenge tag 2,500 per challenge. Gusto mo challenge sa SNHG, 2,500. Nya ang ato sang lugaw slot para karong Misa de Gallo, magsugod na ra ba ta ugma? 72 ka slots atong gibaligya tag 3,500 ang atong halin, 50 na ka slots, 22 na lang ka slots ang available. Pakpakan na to ang namalit na to mga slots. Thank you kaayo. Ako lang ning gisgutan kay mao ni ang makalipay nato. Wa pay namalit og slot dinhi nga wa mo testimoniya nga wa malipay. Bisan pagtan-aw nato ilang kinabuhi nga murag gidimalas paghumag palit og slot, sama adtong nipalit og slot nga cancer free, unya paghumag palit og slot na stage 4 og balik. Pero pag ka stage 4 na niya, nibalik diri og nipalit pag og slot. Kay matod pa niya, "Father, lahi kay akong gibati katong sa una, guol kay ko nga na-cancer ko. Lipay ko pagka cancer free nako. Pag human ako palit og slot, Father, 14 akong lipaya. Karon nga nibalik akong cancer nya stage 4, excited na kong mamatay." Ah, ninduta na, no? Hilingya imong tupad. Inaganahan kag stage 4. Ingna ka, no? Naga stage 4. Uy, bahala nag stage 4 basta malipayon. Di ba? Magunsa man og healthy kay ka pero nagdepression. Naay daghan kayong healthy, niambak sa building aron mamatay. Naay mga dato kayo, successful kayo, pasar gyud board exam, top notcher pang uban. Unya, naghikog after some time. Di ba? Kanindot anang wa ka kapasar sa board exam, unya happy ka. Ngano man, kay naas imong kasing-kasing ang Ginoo. Ug unsa may timailhan, ang imong sala imong kayang biyaan. Biyai ang sala. Labi na ginang paghigugmas kwarta, paghigugma anang kalami, ug paghigugma anang gahom. Mao na hinungdang naggubot na ron ang atong nasod. Wa na mag-igo, nagkagubot na sila unsaon paggamit ang kwarta. Tiaw mo kana, kay bawa mo ana rong hot kayong isyu nga ang PhilHealth sa budget sa 2025 nga 6.3 trillion, ang PhilHealth zero budget. Zero. Ang PhilHealth mo'y gikinahanglan sa tanan nga mga kabus. Maunta na'y atong panagang sa gobyerno para sa pagpaospital sa mga kabus gyud kaayo. Mao na no'y gi-zero budget. Ambot lang, og sakto ba ning ilang gibuhat, pero iampo lang nato wa makapalipay sa kadaghanan. Bisan pa ang ilang mga rason-rason diha, wa na makalipay kay the fact nga gi-zero budget nimo ang musagang sa panginahanglan sa mga labing kabus nga maospital, ang message ana wa kay gugmas mga kabus. Di ba? Bisag unsa pay atong rason. Pareha ra nako, gamisa ko diri. Moingon din ka, "Ada, dato naman ang pari, ay nalaghog kolekta." Sakto na, dili. Nya mohog jud ka mo kolekta. Ah, kana congratulations. Mao na iampo nato. Higugmaon gyud nato ang atong isig katawo. Mao nang niingon diri sa atong unang sa atong gospel, kung naa kay duha ka sapot, ihatag ang usa ngadto sa way sapot. Kung naa kay pagkaon, bahini tong way pagkaon. Kung naa kay asawa, bahini tong way asawa. Kung naa kay bana, bahini sa tong way bana. Pero wa kay uyab, ayaw pangayog uyab. Ayaw sag pamahin og uyab. Oh, di ba? Ayaw pamugos dawata. Nya ang labing nindot kana gyong gitawag nato pag-antos. Si Kristo nag-antos alang kanato. Wa gid unta siya'y angay pang antoson kay didto naman siya sa langit. Nag-antos siya para nato. Mao nang nangalipay ta tungod sa iyang pag-antos. Gilingi ay imong tupad, katapusang lingi. Ang di mo lingi, way kalipay. Ingna siya, "Promise." Ingna, "Promise. Antuson tika." Ah. Sige, na promise, antuson gyud tika. Ah, maingon din na siya, "Sana all." Ah, di ba?